gamanan o balaan, Diyos namo nga walay katapusan. Halandon ka, ikaw nga amon ginadayeg sa tanang panahon. Salamat Ginoo sa kinabuhi nga amon nadawat karon. Una sa tanan, diin kami napakyas sa pulong so nauna sa buhat sa duha kami. Ana kami kapag tawag kanimo pag-usab, Ginoo naghangyo kami labing kay inon. Nag-celebrar siya sa iyang birthday ng isa ka tuig. Ginoo, naghangyo kami ng imong sa giyahan, maayong panglawas ihatag kaniya. Labing karon nasa ginabati ubog sipon. Ginoo, aklase sa Ginoo sa imong gamahanan ni kamot, labing sa mga mirakulo, sabi sa hangin, pagkaon, o ano man ang klase Ginoo ang iyang ginakaon nga ginahatag mong Ginoo nga makaayo sa iya. Panalangin ni siya kauban pod siya nga parents, si Rodrigo, Mr. Kim, magiyahan nila sa maayo nga magdako siya nga successful, malapit siya sa imo Ginoo. Kauban pod ni Abi sa among tanan nga nadiri nagselebrar, malipay kami nga siya nakaabot sa isa ka tuig niya nga edad. Kabay Ginoo, ubanan mo pa siya Ginoo sa maabot daghang pag mga blessing, ilayo sila Ginoo sa tanan nga katalagman o mga balatian. Kag panalanginan mo sila, gaksa sila Ginoo sa imong gugma, pamitanan Ginoo nga naga padayon kami sa pag-alagad nga matinumanon diha kanimo. Andom namon simpleng kinabuhi kami Ginoo, nagatuo kami na sining adlaw imo panalanginan si inon kag iyang pamilya kauban pod sa iyang mga higugma nga naa diri. Kag karon Ginoo magapadayon kami, magatupod kami sa landan, gangyo pod kami nga imo kami panalutan. Salamat o Dios, wala gid kami sarang mahimo kun wala ikaw. Gani ihatag Ginoo ang amon nga ginapangayo diha kanimo. Salamat, amin nga tagyan ang tanan sa ngalan ni Ginoo.